Tulo ka adlaw na lang Pasko na gyud mga kapuso, mutabok una kita sa isla ug sutaw na tuon sa ilang atraksyon sa Pasko, pinaagi sa report ni Chelo Valiena. Sa kinapusuran o sentrong bahin sa lungsod sa San Francisco, sa isla sa Camotes, naghatag og kahayag sa kangit-ngit sa kagabion ang higanting mga parol. Dili kini basta-basta lang kay gawas nga makapawaw ang mga disenyo, ginamausab kini sa mga materyales nga recyclable o mga produktong may kalambigitan sa lugar. Naobserbahan ang kasadya sa kapaskuhan sa tibok pamilya, magbarkada og ni bisan kinsa nga nagpahangin, nagsuroy-suroy og naglingaw-lingaw sa plaza nga dinanagan sa dakong Christmas tree. Usa sa nagdaob bida sa plaza o mga daw naghatag og paglaob ang nag-atbang nga tunnel of light. Busa sa mga manglaag, wa gyud si Piata ang magpa-picture diri posing didto. Makasayaw pa gyud ka. Samtang memorable, alang niining kaslunon ang Pasko. Bug-uson ang ilang gugma karong January 2024. Og ang mensahe sa ilang timos nga pagbinahalay, sud na sa 8 ka tuig. Feeling blessed kay mo embark ni sa new chapter sa among life, which is going to get married. Wish kang Pasko nga puhon sa maabot ng mga kaminyoon, mabalik tayo ni kay doon namilian ay panahon na. Oba ni Rod Prado o Clans Gabutin, Chelo Valiena, GMA Regional TV Live.